Sisters, MBC, Mindanaoan Broadcasting Channel. Hi, mao ni si Vina Morales. Keep on watching MBC. Dagang salamat sa inyong tanan. Ang susunod na program, PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Pulso sa Politika. Mindanao Visayas, kumusta kanyang tanan? Sa kalan si Bukpursa sa MBC, Mindanaoan Broadcasting Channel. Ako si Tata Ruhas. Welcome sa lain sa mga hugna din sa atong programa, Pulso sa Politika. Nining gutluwa ato nga makauban ang usa sa mga kandidato, piliunon sa Misamis Occidental, o sa katawo nga ligdong, adunay baruganan o adunay taas nga kasinatian sa natad sa panerbisyo ngadto sa katawhan. Atong ilhon, kinsa ang usa sa mga piliunan pagkamayor sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental. Atong makauban, si mayoral candidate Leonardo Pardo Gamoten. Hello, sir, kumusta? Maayong adlaw kanimo. Maayong adlaw po, Kumusta, sir? Daghan na ingon. Kinsa si Pardo Gamoten? Ako si Pardo Gamoten. Nailahangi ko nga Pardo Gamoten. Yes. Usa ka retiradong koronel sa atong Armed Forces of the Philippines. Uy! Sa ato pa, usa na lang ka-ranggo, mag-general lang ta. Ah, wabi okay. General, Misamis Occidental. Wala pag yun. Pila ka katuig nga nahimong sundalo? Mm-hmm. 30 anos, 30 years. Taas-taas kay ka. So, suhito ka sa kalakaran sa NPA, sa Misamis Occidental. Di, wala akong na-assign. Asa mga na-assign ka niya ito? Ang akong assignment, no, dahil ngayon, loob na ko ng Pilipinas, gikan sa Hulo, Basilan, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Lano del Sur, Lano del Norte. Mm-hmm. Pag-abot po dito sa Visayas, sa Hamindan, Iloilo, then dito sa Luzon, dito gid sa Manila yun, assignment ko sa HP, headquarters of headquarters of Philippine Army. Kuhaan ko dito, 5 ko katuig. Pero, na-assign po ko dito sa Cagayan Valley, dinhi sa Northern Luzon, no? Dayon sa Central Luzon, Pampanga, Zambales, Tarlac, daghang kaya ko, nalukop na ko almost sa bisan-asa nga area. Yes. Wala lang yun ka na-assign sa Misamis Occidental. Na-assign ko dire pero not as a... an officer? Dili. An officer, pero dili ba... dili ba combat okay. Unit? Dili combat unit. It is a reserve unit. Na-assign po ko sa Rigao del Sur. No? Mm-hmm. Okay. So, nagpasabot nga... Nasayod ka kung unsay kinabuhi sa katawhan sa kabarangayan. Kay kanira bang sundalo, una silang makasabot sa unsay kahimtang sa mga tao des barangay. Yes, mabiyan na karon nga mura ko og nainganyo ba. Kay sa akong pagkaswito sa kinabuhi sa katawhan, labi na gyud dito sa Surigao del Sur, no? Sa akong pagtaak-taak sa mga dili kay barrio ni kinasiyot kanang kinakuan gyud kinasiyot pinakagamay nga parte sa mga tao. Maluoy ka sa mga tao ang kahimtang, no, sa ilang panghimtang sa kinabuhi. So ako nakarong ma-relate ba? Nakaroon sa akong pagsurusuri po dres kabranggayan sa among lungsod, nakita na ko nga. Unsag yun ang sinatiyan. Okay, in 30 years ni mo nga pagkasundalo, pila edad ni mo nagsugod ka pagkasundalo? Exactly 30. Oh, 30. So pagka 30... 30 anos pagka sa imo kasinatian, pag-retire ni mo sa pagkasundalo, unsa man ganing pahulay ka o nipadayon ka sa serbisyo, kay uban ra ba pag-retire mo sa politika? Pag-retire na ako in 2003, pagkasunod to, ni kandidato ko kan konsyal. Sa Tudela? Sa Tudela. Okay. 2004. Ah, so 2004, midaog ka. Ako yung napiling number one counselor sa okay. Tudela. So, number one counselor ka sa Tudela, 2004. Okay. So, tulog ka tuig, taman sa 2007, kunsihal ka, ana. Yes. Okay. Dayon, pagkamatay sa among mayor, si Anhing Mayor Nilo Ubot, by virtue of succession, kaya kumang number one counselor, ang among vice mayor ato si Honorable Axon, nahimong siyang mayor. Di mo doon ako number one counselor. So ikaw na yung vice mayor. Ah, so vice mayor pero, by succession. Pero
Manohon, gusto lang kung may bang pang akong isuwan sa akong sundalo. Nasahin ko sa, kung yun, Dres Basilan ng Gulo. Mm-hmm. Combat officer ko. Ah, combat, combat officer. Officer. When okay. In fact, I received a 5 military merit medal. Wow. For combat. Uh-huh. Dayon tulok ka military commendation medals. Mm-hmm. No? Ug daghan pa kayo mga awards sa kunadawat. Like, for instance, the Marcelo Badge, the Commander's Kagitingan mm-hmm. Badge. No, dayon napatoy the Age of People Revolution mm-hmm. Award Ribbon. Dayon kanang yung 84 ka mga commendation letters, flag of appreciation, gikan sa naglaing ahinsa sa atong gobyerno. Okay. Ilang sa militar. So, you rose from the rank? Start from start the... Start sa... Unsa na, sa pinakaubos? Second lieutenant. Second... Pero prior to that, no? Prior to that, before I joined the military, I was a teacher, maestro ko sa high maestro school. Maestro ka sa high school. Secondary school. Sa San Isidro Academy dito sa Dilapo. Pati naghana na himong professional ni mo sir kay kaning maestro di ra ba ginamalimtan. Yes, that is very true, no? Nagmaestro ko dito. Dito po ko nagraduate ng high school. Ah, sa San Isidro. Then, mo, nag-eskwela ko dito sa ICC. ICC pa kanito, Immaculate Conception College karon LaSalle University. University. I was a working student. Okay. Agi ko nang paglampaso sa kwarto. Agi ko na upat gi ko ka to working student. Pants are to see. Ah, that's way. Why ning nasud ka sa military. That was my stepping stone ako nasud sa military. Okay. So, imo gyung nasabtan ang kinabuhi sa mga kabos. Yes. Kay ikaw sa wala pa ka nahuman sa eskwela, may agi sad kag grabe nga paningkamot. I myself was a poor man. Kabos gyud ako mangigan. Okay. Ni undang ko sa eskwela sa high school. Tumo ka to ibay ko ni undang. Lumikan sa kawadon. Pasi mayon sila nga, unsa may pamilya ani ni Pardo Gamutin? Ako Gamutin sa mga kaupayan, sa mga lagas, adisir, kirog, mga akla. Daghan pa. Daghan nga pamilya. Yes, lumad nga taga Tudela. I was born, nataw ko sa among barangay sa Maikay, Tudela. Maikay. Kanang Maikay, sa una masiko kadungog ana. Pero wag yung kukaanha, pila ba na kakilometro ng Maikay? Kamay, Rabia, that is sa 2 kilometers away from the highway. But during our time, sa mga panahon, pwede layo na kayo magbaklay kung may mga skila yung taon. So, gikan na sa highway, 2 kilometro na na. Okay. So, diha, yung ka. Kadang Maikay, mo ginay nabantok ni magsuroy-suroy, pa daw kag eskwela. Mao na, nabantok na. Nabantok, kinagusahay, magtiniil pa. Makleta ang okay. Eskwela. So nagpasabot nga, dili ni mo bago ang kanang kapangalagaran. Moy, siguro mo hinungdan, kaya ang imong kasinatian, gikan sa pagkamaestro, dahil sa imong pagkasundalo, hangdol nga, may appeal ka sa politika, wala na putol ang imong serbisyo sa katawhan. Wala yun. Mm-hmm. Nipahuli lang ako after, huli ko pila katuig, pag humana ko, kwan. At 2007, paulay ko. Pero huwag ko kasabot na sa sitwasyon sa politika. So, ang imong pag-undang, dili tungod kay kanabang napildi ka? Medyo inanapod, pero paulay lang ko because of the political climate at the time. Murag init, lahi. Dili masabtan. Lahi. O nila pa di may spilling atong panahon na. Pero karoon yung murag ang climate. Medyo okay. Okay. So 2004, 2007, nahimo kang konsihal and then na you rose as vice mayor. Okay, arita sa imo pagkakonsihal. Sa pagkakonsihal, doon na may mga committees. Unsay committee ni imong gihawiran sa konsihal pa ka? Ako murong committee. Committee on Finance o Committee on Peace and Order. Uy, haom yung kainin ng committee. Chairman. Pero chairman. I was my chairman or members of different committees. Different committees. Okay. Kining Committee on Finance, mo ni pinaka-powerful committee. Kaya this is the Committee of the Poor's. Kaya nadi, amo na yung maghiskot kung saan pagbahin-bahin ang kwarta sa lungsod. Committee on Peace and Order, haom sad kay nimo kay ni agi kas pagkasundalo nga ikaw nasayod unsaon nato nga makatabang ta sa pulis, sa LGU, sa mayor, diya sa pagmintina sa Peace and Order. Mga powerful committees ang imuhang gihawiran. Now, usay ba'y dili nimo malimtan, niya itong higayuna, nga kung nimo i-recall sa pagkaroon ining pagbalik na sab nimo sa politika, nga para nimo motoy makatabang nimo karon busa mi paangat ka from konsehal vice mayor karon mi papili ka mayor abi nimo pila ka dako na accomplishment sa akong pagpanerbisyo no as a councilor ano si vice mayor katug yung pagkamugna ng among public cemetery kinganlan nilo why ubot
Memorial Garden. Kay ako gyud ang author ana sa pagbuhat gyud gikas pagpalit sa yuta, gikan sa pag-convert sa yuta into himuon nga cemeteryo, ug pangalan o paghimog yung cemeteryo. Ako gyud ang author. Pero abi nimo sa among kun isa ikaw sa ka-author sa draft na makita ngayon. Yes. But in the final na sa kuan. Sa balaon. Sa balaon. Kamu na tanan. Yes, joint sponsorship na siya. Okay. Now, nagpasabot lamang dunag yung kay landmark sa imong pagka-kunsihal, sa imong pagka-opisyal sa lungsod. Yes. Di lang kay kanala may akong accomplishment, no? So, wala pa si katong uso pa ng whistleblower bitaw sa panahon. Sa panahon ni Aquino. Whistleblower. Kanang mo sultig yung unsay mga kwan yun. Nakapasan ako o sa karesosyon sa sangon yung yes. Bayan. Whistleblower ordinance. Anya, effective to kayo kay doon naman to yung kwan. Sa among panahon, sa akong panahon, effective to kay dagamang kayo manugan na ba sa unsang yes. Kriminal na nahitabo. Kay naaman nila ang pagsalig ni mo. Yes. Kay kanamanggong impormasyon gikan sa mga tao, dili man na siya ma... Dili man na nila mahatag kung ang ilang taghaan wala sila salig. Yes, tungod sa imuhang kasinatian, o tungod sa imong pagkalumad, o tungod sa ilang pagsalig nga makatabang ka, mahinungdan nga mitugaan sila ni mo. Huwag mag-gir po. Just a reason sa di mingin ni mo i-expose. Yes. Hatag sa informasyon. Okay. So, kuha niya siya? Sementeryo sa lungsod? Imong ordinansa. Okay. Whistleblower ordinance ni mo nga nahimo. Mga resolution na akong nahimo. When in fact, records will speak that during my time. Kajat lang. Okay. During my time, ako gyud ang murag self-serving man sa istoryahon, pero ako gyud ang pinakadaghan og quality ordinances o resolution ang nahimo sa akong term as a councilor. So, usa na niya, tumbali ko, no? Nakahimo ka og ordinansa nga makabaton og luna nga himoong cemeteryo ang lungsod sa Tudela. Niya, pinaagi sab nimo daghan ang mga tao nga musumbong kung kumusta na ang Tudela in terms of peace and order tungod kay nakita og ningsalig ang mga tao nimo kay tungod sa imong kasinatian. So, nagpasabot nga doon lagi kay mga landmarks nga kanabang mahinumduman sa mga tao sa imong pagka-opisyal ni itong higayon na? Ayon, ana. Pero sa akong suri-suri sa bukid na may di man kayo mailhan ang yes. imong agi niya agi. Sa konsiyo. Not unless somebody will... Correct. Wala may PR mag-taybalo, ana. Sikreto na ganun siya. Pero... Isang tuod o kwan, marag self-serving ni mo pinaw, marag ikadanato ko, kinahanlan nga ako. Pahinumduman. Yes, muna yan ang pagpahinumdum, usa ka na ka, importante kaayo. Tuod, kaya din masayo ang mga tao nga doon na di ay nahimong instrumento nga nung mibarog ka ng usa ka proyekto sa usa ka lungsod, pinagi sa paningkamot sa usa ka tao, o ang proyekto nga pagpahimutang o usa ka sementeryo, muna ang imuhang agi. Yes. Okay. Maging number one nga yes. Accomplishment. Okay, kinirabang minteryo ang uban ana. O sa ka lugar og walay minteryo, apiki ba kag asa ipahimutang ang mga namatay? Ang kuang ino nang anong namugna na siya because katos aning mayor bot. Sige na to siyang gi sige ba siya labukan na ng mga tao nga yes. Labi na nga dili Katoliko. Correct. Mga laing relihiyon. Napuno na ang minteryo nga public. Yes. Siya kanon ay basu kanon. So, diri niya gisalig sa ako kung saan paghimo. So therefore, naningkamot yun ko, pero miro, unsaon pagpalit sa yuta. So, asa ta makapalit, asa unsay paghatag o preparasyon, no? Asa mong yutaan na nahimutang karo ka? Basi mo yung itong mga... Nasibak. Kanang minteryo sa sibak. Aron ang katong mga bagong henerasyon nga mahingon niya, asa po minteryo ha, ana? O, pila ka buk minteryo sa Tudela? Tulura. Tulura. Sa sibak? Sa sibak man apulos. Ah, puro sa sibak, pero doon ay mga area, Catholic, Catholic sa Iglesia Pilipina, oh, yes. Sa Protestant, o sa katunang public cemetery. So at least masayod sila. Now, gawas ni ini, instrumento sad ka
sa unsay mga balaod nga gipatuman karon sa lungsod sa Tudela? Kay kinatibuk-an man ang tanan, magtinabangay man na, wala may mapanday nga ordinansa o mga resolusyon kung wala ang pagtinabangay sa Matagusa. Sa akong namatikdan diya sa Tudela karon sa pagkawala na ako. Yes. Na, pero mga traffic ordinances, kailangan na kinabago ng merkado, wala na kayo kung masayo doon kung sana yung mga kandiha. Mm-hmm. Gawas atong akong naagian. Naya pa na yung sakabutang. Yes. Katong akong ordinansa nga, kanabang moratorium on katsing mga isda, mga pagkaon sa dagat, sa suba. Just to rehabilitate the river. The river. Na polluted na ba siya? Mm-hmm. Wala na kayo kuan. Dahil kung sukayo ang panguriente, kung sukayo ang panghilo, moratorium 6 months, ganito. Effective ito nga. So, gididaan ang bisan kinsa nga mo manuble, tuble man na, tuble, o kanang kurinte, diya sa suba, aron nga may balik tong daghang isda nga makuha. Pero the natural, kuan, yung panuba, panihon, pamantak, bisig, para yun to siya. Katulang mga sobra-sobra na magamit ng mga katong nagamit gadget, hilo, tuble o kanang kurinte. Okay. So in 6 months, nabalik ang walay gitugutan kay kung manguan sila, mugamit sila na dakpon. So dunay ordinansa na sa inyong lungsod. Kay ang Tudela dunay daghang suba nga pwede mahimong source panudan. Pero katong moratorium man to within 6 months. Within 6 months lang. But nakita pud sa mga tao nga epektibo di ay kay ma-rehabilitate ang atong suba. Yes. And dili pud ma-damage ang atong mga kinabuhi sa suba. Okay. Now karon kay arita sa imuhang kinihang arita sa imuhang imong yung kaganina maestro ka. Panahon sa imong pagka maestro litaw pa ka sir or unsa man? Or sugod ko litaw bali usa ka duhan tuig siguro litaw ko eh. Dinaminyo ka? Dinaminyo ko. Daghan ako kay mga estudyante, parehan na po na ako senior citizen. Nakatakas sa mga bukid ba? Oo. Okay. Malipay ka kay ano mga estudyante, although ikaw maestro, di ka kailan nila. Yes. Ang estudyante may gamakaila sa maestro? Oh, may mga doktor, engineer, uh-huh. abogado. Uh-huh. Oh, makadumdum na sila na to. Yes. Teacher, mura po nung ganahan po ka ba? Correct. Malipay ka nga. Malipay ka nga, kaproduce ka niya na. Party ka sa pag-mold sa ilang edukasyon. Okay, sir. Pasig mo yun sila, garo, kisa po yung pamilya na iyang naasawa. Kaya, aron makahibawa po itong pamilya si mong asawa nga, uy, ning, ang kandidato ni pagkamayor. Ang asawa, Remy Hiya. Tanato, gamutin. Okay. Taga-aluran, talagang na taga-aluran niya. Usap po rin ka maestra. Okay. Nakita mo diyan sa ICC po. Working student po niyo. Sa awal, pareha mi. So, pareha mo naning kamot, hantong yan ni Human. Yes, maestra po. Ang asawa ko, ka maestra pa ba po? Wala pa rin siya ni Pahuay. Yeah, Pahuay. Kami rin banduhan na bilhin sa balay karon. Laayan siguro siya. O, maaaring na si Kalingawan. Wag yun na... Gikan sa ICC, nag-retire siya. Karon na nung sa private, yes. Sa San Isidro. Yes, karon dili. Sa ICC. Sa ICC siya? High school. Okay. Pagkatapos yung balay siya sa Misamis University na maestra po na siya sa Chinese school. Karon sa college, professor siya sa college sa Misamis University. MU. Okay. Now, imong mga anak, sir, karon makatong makakita karon nga, uy, mo din ay amahan sa akong barkada. Yes, very good question. No? Wa lagi ko problema sa akong pamilya si Hall. Okay. Mga anak, they are all professionals. Okay. Nanailang taksa-taksa ka mga panginabuhi. Mas labaw pa ganit sa akong isipon. In other words, sila yun, natigay yun, yun. Sa akong pagpanikamot. So, successful ka si mong pagkaamahan. Yes, I would say. Kay nakapahimutan ka si mga anak. Mabagor na yung boundary sa ginikanan. I would say that I am successful parent. No? Yes. Successful. Kay... sa imuhang pagpaningkamot, nakatapos ka, nakatrabaho ka, nakaproduced ka og mga anak nga nakahuman, nahilo na sad sila silang kinabuhi sa pamilya. I have 3 tulo ka buk anak nako sa kanyang Dioro. Mm-hmm. Ang isa manager sa insurance company, ang isa pod na sila'y kagalingon ng private school. Okay. Ang isa pod di kayo dili wala kayo ang kumugwangan. Pero aggressive niya po siya mga panginabuhi. Okay. Then ako isa ka anak po to sa US, United States, sa Birmingham, Alabama. Okay. So
truly successful ka, ikaw, ang imong asawa, kay mo mga anak doon na kanang makabarug na silang kaugalingon. So, mo na indicator nga, ang successful parents nakapahimutang sa iyang mga anak nga, pwede na gulay ginikanan nga, kanabang naagid mismo sa ilang tungod, but konektado, labi na karon nga, also na cellphone, na natin mga gadget, pwede na dayon mag-face off sa Messenger, sa Instagram, or sa bisan asa. Yes. Now, arita sa mas challenging kay nimo. No. Nagpapili ka sa pagka-mayor sa lungsod sa Tudela. Unsa may nakapa-encourage nimo, sir? Taliwala si mo pagka-successful nga pwede na taka mag-haray-haray sa inyo ha. But imong gi-sakripisyo imong kaugalingon para sa katauhan sa pero, Tudela. Pero sarili pa kumanali ha, tana pa rin na limtan nga importante kayo na composition sa Philippine Army, no? After na-assign ko sa different places sa places Mindanao, Pilipinas, nakabalik ko dito sa Misamis Occidental as a commanding officer of the 903rd community. Ah, sa Sinakaban? Yes, community. 9RCDU, 903rd. 903rd Community Defense Center. Oh, okay. Yes. As CO of that defense center, commandant ko sa tanang ROTC unit din ni sa Usami City. That was 2000? Oh, na? 1990s. 1990s, okay. Before I retired. Ah, after 2000. Okay. No? So, nakahandog yun ay kag mga sundalo o ganang mga reservists? Yes, di lang kay kanalang. Lang. No, I was responsible as a reserve, in charge, sa reservists sa Occidental. Mm-hmm. Ako ang unang nakatukod o Reader Reserve Brigade din sa Misamis Occidental. So, ikaw mo ay, mo na yung angay ma... kanang mahibawaan po no sa tumakaisunan sa mga reservists yes. Nga ikaw na yung instrumento yes. Nga nung naay reserve command dari sa Misamis Occidental. Truly yung kang taga Misamis Occidental, sir. Kay kini mo ay mga buhing handumanan nga sa imong panerbisyo sulod sa 30 ka tuig sa isip usa ka sundalo do na kay na-produce nga usa ka reserve command center. So, walit na sa imo pumunta na kung siya nakapaghat nimo, sir, nga may appeal ka pagka-mayor. Well, dako kayo nang ito. Usara yun akong tuyo, no? Because na-change lagi ang political climate sa yes. Misamis Occidental. Mura ko na na-engganyo. Na-engganyo na po bumalik sa politika. Pero with a purpose that is to truly serve, especially the poor people of my municipality. Mawag yun ang akong tuyo yun. O sa may nakita ni mo, sir, nga, sa iyong pagsuri-suri sa bagkaroon, kumusta mang katauhan sa kabarangayan sa Tudela? Kustang payita, kalimina ko kung ting init na. Maluoy ka magtanaw nila. Kaya nga naman. Ang pinabuhay ko sa katauhan, farming raman yun. Yes. Small farming ba? Kanabang ginagmayra ko. Ginagmay. Nga, kadaadlaw, walay kwartang musulod. Walay kwartang magpaabot pa. Yes. So, muna akong nakapa. Karon, siguro mo tanaw ka, what are my, sa may akong... Panlantaw. Mga platapurma. Panahon na yun, sa akong pagdagan sa pagkandato at pagkamayor, number one priority, top of my agenda sa akong pagpamunuan, mao ang pagtabang yun sa mga mag-uuma sa among lungsod. Okay. Pinaagi sa paghatag nila o subsidiya sa ilang pagpananom. Correct. Pagpananom, subsidiya. Sa pananglit, daro sa paghatag mayong binhi, paghatag o fertilizer, pesticides, uban pang mga gift panginahanglan sa ilang pagpanguma. Pagpanguma. Wala kay sila ma-encourage kay wa man lagi suporta sa gobyerno. Yes. Karon ako silang hagiton. Mm-hmm. Ngani here comes a government gobyerno nga mo tabang na ginyo ato ning buhaton ni. Yes. Muna akong una. Mm-hmm. Ikaduha, arita sa kabaybayunan. Mm-hmm. Biko nabi ay tabangan po nato ang mga mananagat o sa ilang mga panginahanglan sa ilang pagpanagat kung ato yung istrikto pag-implementar ang mga illegal fishing. Yes. O, muna akong kwansa, dire, magtagbo ng sa bukid. Kay, dahil ay naghanap ay lihang kwan, kanang farm to market road, no? Nahimo na under the Duterte administration, daghana. Mm-hmm. Pagkatapos, there is a road, there are roads, but there are no farms. Mm-hmm. Muna karoon ang farm sa itong buhaton. Mm-hmm. So, Ikaduha nga akong kwan. Karon no may ato ni aging tuig din ni effect na ning free college education. Yes. Libre naman eh. Libre. Para sa mga government schools. Government schools. Ito ni aging tuig. The policy school year. Dayon 4 billion ang budget ani. Yes. So, but bisan tuog libre ang pag-eskwela.
ang gastos. Problema ba yung hapon? Balot. Libro, kanal, boarding house. Mas daghan pa ang panginahalon sa estudyante. Yes. Sa iyang adlaw-adlaw, sa iyang pag-eskula. Kaysa pagbayad niya sa eskulan. So, yes. Mauno sad na itong suportahan. Mm-hmm. Kanang ilang panginahanglan. To survive. To survive. Uh-huh. Qualified. Kan turag yung mga... Poor but deserving. Poor but deserving. And then, ato po mga estudyante nga may balantip mga salabutan. Yes. Mora, ika-upat, bago lang yung... Bago lang biyang naaprobahan ang universal health care. Yes. Bago lang biyang. Bago lang nakakuha ng universal health care. Pero effective na next year pa kaya wala pa na sa budget. Correct. So, anang balaura, libre na po ang pagpatambal. Pwede pagpa-hospital yun. Pagpa-hospital. Wala na balbal. Wala na problema. Wala na problema. Basta sa government hospital. Mm-hmm. Pero na may magiging po yung problema. Mm-hmm. Katong mga kabos, ikaing huwag yung ikakuha. Yes. Kanang mag- bantay sa ospital ko, Roy. Daghan na kayo sa panahalan. Roy, pagkaon, pag-militis na siguro kung sa iyo. Oo, pagdulhog pa doon sa ospital. Pamasay. Pag-uli sa gikan sa ospital. Yes, kana mo na sad na itong suportahan. Ang akong makaroon, naman talaga ang mga infrastructure project, ato nang iplayon. While the president is still the president, naagi na kanuna yung mga proyekto din na mawala. Bisa kinsay mamayor diha. Correct. Kinsay makongresma. Naagi na din na mawala. Mm-hmm. So, padayon na siya. Kung napakikinan, atong isubmit, atong buhaton. Mm-hmm. No? Muna yung akong kwan, stand doon. Sa infrastructure nga na karon, sa ahog yung kwan mamayor, no more subcontractor. Mm-hmm. Subcontracting, hindi na ba yung mo ipasubcontract? Especially project nga local. Mm-hmm. Yeah, wala, hindi mo ipasubcontract. Mm-hmm. Ang tendensya na ang dunay, poor quality ang resulta. So wala mo na akong kuhaan. Now, may pandantaw ni mo. Yes. Mm. Karon ang pagkutan, kaya ba suportahan? Yes, kaya ba? Kamawa ni mo nga, daghan na ito yung gusto eh. Mahimo ka na niya. Oh, yeah, mabalik sa rin pangutan na. Na ang among lungsod sa Tudela na ay muamot na hapit og 100 million ang IRA. Ah, internal okay. Revenue. 100 million? Ay, nakubre, no? Kaya na bang atong gahin? Internal Revenue Allotment. National gahin Government. Gahin sa share. Well, labot sa atong local tax, mabot yes. Ng 15 at sa, 10 at sa 15 million. Ang 20% ba yan, itawag na ito na 20% development fund. Plan. Mm. Kaya na 20, ibig sa 20 million, yes. That is enough to support my program. Mm. Oh, sa 20% development plan. Ang uban ko pagsabot, kanang 20% development plan, infrastructure na, no. Anything nga makadilip. For development. For development sa tao. Well, dili lang yung sulit dalan. Infra lang, dili lang infra. So, ako nang ibuhos dito sa akong programa. Ako nang ibuhos dito. So, mura nga, kaya suportahan. Mm-hmm. Kaya suportahan. So, kaya suportahan tungod kay walay subcontractor. Mm-hmm. So, sunod sa programa ni Duterte, ilabi na ikaw sa kasundalo, no to criminalities, yes. No to corruption, no to illegal yes. Drugs. Kanang, kanang akong base, kanang akong, yes. Kanang akong iyon na platform, basic lang siya. Ba't kanang mga sangasanga? Mga sangasanga na. Order, environment, environment, cleaning up of the kanang ato, mga kabaybayunan, no? Appeal na sa akong programa. Kanang pag-preserve sa atong water water sources. Yes. Ako bito kabaribe ako. Yeah. Magsagaw mi kani ato sandayong ato stubo ta atabay. Tanan nga barangay Polos gyud atabay pero karon natingala ka karon kay nagsalig na aning kwan ba? Water system. Water system. Mm. Nangawala ang tubod. Ang tubod why? Gipasagdan wala ang mga kahoy nga dito unta. Nangawala gipantag himo tabla. So ang tubod nawala. Mo na itong balikon. Saan na itong balik sa tubod? Mayog, napilot naman yung tubod. Ato lang, huwag na yung namala. Tam na ito lang. Kahoy. Aron nga, mapundo na sa tubig. Yes, mabalik na pang tubig. Oh. Aron, mo na yun, makahatag po dahil nung clean environment sa itong suba. Kayo, daghan namang tubig. Mayog na siya nga, kaya niya kay Moni. Usa po'y partido, anak niya. O, maana po na yun naman ang tanong. Usa po'y partido, anak niya. Ako. Gablura pa ka. Mayroon ka. IBC ni partido ni kay Blue. I am running as an independent candidate, pero pro-Duterte. Pro-Duterte, independent candidate. Mayroon siya, sir, sa imong pagka-retired nga sundalo, sa imong pagka-former councilor, former vice mayor, nga nung wala ka mo pasilong og partido? Mayroon na sila karon. Nga nung ka mo pasilong partido, sir? Nag-una biya ko, pero because of my principle ba, yes. Hindi man gusto ko
I don't want to be beholden to to any party. To any party. You want to work with your own. Well, I can cooperate with, but I cannot be beholden. Muna yung okay. Na, malo magkasa politika. So, independent ko. Yes. Ikanoha, wala po yung magahe. Luto-luto. Pareho ko ni President Duterte. Kasi oh. Inusaray biya ko siya sa kandidato niya. Mm. O, ina na po na ako. Ano nagigay mo? Idol yun mo si Duterte. Wapo mo nag-abot ang sir, sauna? Hindi, ako na idol. Ah? I did not vote for Duterte. Ah, I vote okay. for the other candidate. Ah. But only after I realized nga, he is really very sincere. Sincere. Nga iyaging, ang iyang saan, produce ni Pantuman, drugs, rap and corruption, infrastructure, bell program. Oh. No, naingan niyo ko nga ni supporter niya. Ah, so in one way, gusto ka nga, mas mudulot pagyod diha sa kina suukang bahin sa Tudela, ang programa ni Presidente Duterte, mo na nga mi-appeal ka sa politika pagbalik nga magpapili pagka-mayor. Yes. Yes. Kaya mo na akong kwan, labi na karon nga, you know, I have just ready kwan, itong ipang post sa Facebook. President Duterte warned all the politicians nga ng pagpangangkon bitaw mga project. Yes. Yang warningan yung dili. Kay siya mismo, Presidente, dili gani mag-angkon nga iya ng proyekto. O siya yung gingon, ang tag-iya, ana, ang nakahimo, ana, ang katawhan. Sila ang magbayad sa buhay sana. So, walay laing makaangkon ang katawhan. Dili politiko. Dili siya as President. Yes. Marang, believe you ko. Okay. So, si Sir Pardo, na-realize niya unsa ang sinseridad ni Presidente Duterte siyang kampanya, silang nahimo na siyang presidente. Now, Sir, sa karon, sa imong imuhang pag-appeal karon, sa imong pag-suri-suri, Sir, kay karon suri-suri, mani pa ka pwede mangampanya. Karon pahibaw pa man eh. Pahibaw ka, pagpahinomdom sa imong mga classmate, sa imong mga estudyante, sa imong mga silingan, kata imong mga natabangan sa una. Unsa may imuhang kadabang nagkaanam ba o kabugat o nagkaanam ang imong kainganyo nga mas dugangan pa imong paningkamot para sa imong tinguha nga matabangan ng mga kabos? To be frank, no? Kung wala pa na ako makita ang positibo nga pananaw sa mga tao sa akong mga sa imong tinguha po? Noon lang ako. Di na ako yung mga surat. Gagastos-gastos lang. Gagastos-gastos lang. Pero makita man ako nga there is a positive response sa mga tao. Oh, marabaog, nakita na ako nga, interesado po interesado sila. Pero there is a problem. Yes. Doon ay problema. Okay. Ang election god, hindi mo ginmahin mo ng mga ikpartahay. Correct. So, two candidates are known to be kuhan. Pila mo kabuok magpapili lima, sa? Lima. Ah, lima. Duha na yan. Lima, duha, doon ay partido. Kamong tulo, pros independent. Yeah, ako na yung tulo di information. Kana ko nung isa independent ay ko nung pod. Ah, sa tupa usara gid na partido. Duha. Kana yung yawang federalism ang kwan. Kaning kang kwan. Ang isa kwan kana Congressman Ramiro Pando. Ah, okay. So, duha ang dunay partido, tulo mo nga independent. So magbay mong tulo. Kumusta man pud ang imong speaking terms aning upat nimo ka mga kaatbang sa pagka mayor? Imo ra ni mga kumpare o sa ba? Well, kanang si ang incumbent mayor, Mayor Riggs. Kau man ako na sa council kanila to. Oh, yes. Kamo ang mga council mo. President to siya. ABC president. So, is a member of the council. Council. Upat ni sa tuig. He knows me well and I know him well. Okay. So, amigo gid me kayo. Ana, okay. So, why pero, problema? Why problema? Pero, there is election time. Correct. Di man ginmawala ng mga issue-issue. Yes. Ato gaya po ng banggiton. Correct. Now, kini po si Budo Budyungan, sige may mag-abot na mag-abot, mag-atos mga purok-purok, mag-abot, mag-abay pa kami na, ganit pang post na mo. Gihagit lagi sa mga readers po, mag-comment sa among yung iyong panag-uban. Ngayon sa mag-uban, makita po mo ni Mayor Paruhilong. Pero wala pa may sukad. Pero kung makita, hindi man siguro, okay naman siguro. Okay, si Mayor Paruhino, wala man ay problema po. Wala man ay problema. Yeah, labi na nga, imo rin ang kaubag trabaho sa una. So, nagkailangan mo. I know him well and he knows me. Pero kay mong tanaon, dili pareha sa uban nga mga dapit nga kaning nagkandidato pagka-mayor, medyo init yung kayo ni kampo. Dili pareha, hindi nyo hamra ko kilang. Cool lang kayo mo. Pwede ba, sorry ko sa aminin mo, sorry ko sa kabariwan. Alone.
gawas og sabado Domingo kay mohuyo akong misis kay misis trabaho. Pero kanang weekdays, nag-isa ako kay maka-drive mako sa akong auto, lami mamadaw. Nag-isa ako. Mga tanan lagi ng uban nga. Sari ko rin ako sa'yo. Sabi ka loka niya mo. Sabi ka loka niya rin. Kasi na yung maambos na ko. Okay, maambos na ko. Ano, wala. So nagpasabot sir nga, para ni mong ragaan. No? Independent ka, pero makasulod ka bisa nasa. Wala ko kasulay sir nga, wala pagkapasudla. Naana, pero di sir mag-ugayo. Lagi. Sir kayo ikuan kay. Doon na ba niya yung mga sila ko. Naana, tolo ka buok. Yun nga. Pugnan yun ka. Yes. Di ka pwede musod sa barangay nila. Oh, dili. Ah, okay lang, musulod man ka. Ato mga silingan, mga amigo po, nga taga-parangay. Before I musulod ko, manangin mag-igo. Yes. Lagi ko rin kasi. When in fact, nakata ko mga sulat nila, nga, pwede ba ko diya mo? Okay. Tapos, lagi doha nga ni Baliban. Mura ni Baliban, nga dili ka pasudlon. Sa telepono, sa cellphone. Kinama ko ba cellphone. Sino sa tuyo ni mo? Oh, kandidato ko. Kailan ko. Bisita. Ari, nakinalan sir, kinailan ka na mo. Okay. Biro na po iya, pero di nakinalan sir, kinailan namin. Pero the worst is that he mentioned og kinsa iyang kandidato. Yang, so, di na lang ako. Okay. Anyway, misa kinsa entitled man, kinsa ilahan, yes. Ilang pilion, pero mo lang ginapahinumdum sa taga DILG nga. Pasod na tanan kung yes. Na yung maadto kay aron po makapaminaw po ng ubang tao, may pagibugan ni sa piliyon o may baghay po niya, ba? Aron doon ay balancing na paghukom ang mga butante. Nakadawag, pita ko din, samis nga, hindi ko napasod doon sa mga parang, maupod, sa tunila, okay raman. Pero mo lang itong doon lang iduha lagi nga, ni morang yung ni, yung client niya sila, morang nagpakita gin sila silang open support sa kanya, which should not be the case because they are Pabarangay officials. They are supposed to be neutral. Non-partisan. They are not allowed to participate in any political activity. So, inani sir, murag exciting para sa imo, tuhod kayong support sa mga tao, positibo, and then para nimo, your passion is to serve. Kaya wala naman kayo, wala kayo problema sa imong asawa, wala problema sa imong mga anak, sa imong pamilya. So, ang imo na lang, huna-hunaon, ang pag-servisyo sa mga tao. Yes, that's very true. And in fact, my term, in case nga, tugutan sa, kuhan? Buligan panahon? Sa panahon? Yes. It's only good for one term. I want to prove that I am not in greed of power. No? One term lang yun ko. When in fact, six months prior to my term ends, ako nang kinsay mong sunod. Kanang vice mayor mo na yung pakono. Why? So that the election will be a more democratic. Basta kung dili ganin mayor incumbent, daghang mo parang ana. To tell you, taano, the first time in the history of Tudela, political history of Tudela, nga lima ka buo kandidato. Yes. Maka mo'y kinadaghanan po. First time. Pero I would say that I am, murag, ako mo'y nakatrigger ana. Because uguna akong ni kandidato, di po mong kandidato uban. Di mo uban. Hindi mo kandidato uban. Impact. O akong istorya ang gusto mo kay ang ako yung pagkandidato na usa ka kandidato nga maunta gyud nay mo suporta na ako pero tingala ko ni kandidato so okay ra sa ako wagi ko yung kuan so nahimo ang akong pag-join sa politika naka-encourage sa uban nahimo na karon nga more democratic na ang eleksyon because ang mga tao daghana kapilian. Dili sa yagi mga tuig. Wala na ipili-pili. Wala ipili. Si cycle. The cycle ba? Vice mayor, poli mayor, term mayor. Wa ba ni venture? Wa yung mo dare o kontra? Kontra. Karon ra nga ng mga ahas ko. Bisan to sa kaligo ng mga nilato ng ahas ko. For the purpose because I am a teacher of Philippine government. Yes. I taught what is democracy? In election, there must be two. Correct. Hindi ka isara, hindi pa na election na. So, more na akong... Okay, kung usara, confirmation mo lang na. Yes. So, more na usa sa mga kausaban yes. Nga ako pong gihimo, ako bang hinuha na kanito nga mausob. O karoon na usob na. This is start. No, start sa political change sa yes, sa Tudela. Okay. Pero kamo'y kinadaganan kay kamo lima. Lima. Sa kagamay sa Tudela. Pero matun pa nila, the more the merrier. And the exciting. Yes. Kay dili man daghang butos imong kuhaon kay magbahin naman lang mong lima. Oh, so, may the best man win kita ni, no? Oh, yeah.
Ingat ana no so ako di mo kunin mo daw ko. Pero maning kamo ta. Yes. Sa ako mga plataforma ako I will convince mga tao. So, wa gyud kum hundong muhunong ang suru-suru sa barangayan because nakita mo papainom dom. Papainom dom. Papainom ko sa mga kuligon. Sa imo buhaton mo na. So, mapili ka. Kay ako god. I'm a psychological operator sa army. Chief propagandist ko sa army. Chief propagandist. Yes. Kuya, unay kay kag mga propaganda. Yes. Oh. Ang strategist man ang naasin. Muna yung lang mga ako, diba? When in fact, sa, na-assign ko sa psychological operation group, no, sa HPE, I was the chief of the production branch of the one where naay kung ba parang ni kanang kung ba o sa kung ba nakaroon dipaw ano bang naay napo yung ano television napo sa mo yung tig produce sa news sa yung panghitabo I was the chief two publications sa Army. Okay. The Army Weekly Newsletter o Philippine Army Journal. Oh, okay. I have under with me four editors. Magsusulat. Wala, di ba ako journalist. Uh-huh. But you are the chief. Yes. Huh? Military man lang. Ako mga karoon. Karoon kayo, ano man na? Public Affairs Division naman na karoon. Sa una, sabi tawag na? Civil Affairs. Civil Military Operations. Okay. Simo, gihapon. Di ako PMOS ganyan ito. Well, ako, PMOS ko sa triad, no? Kaya ako ang company, company commander, best company. For three kuan ba tulo ka kuan intelligence operation o administration. Three division best ang akong company so mura di ko ma marabang di ko malimtan akong kaagi ba sure so, gina malimtan kay pila ka ano pila to ka medal of valor dili bilar military merit medals oh, so medal so dili na lalim niya nakikumbati pa ka dayon niagi kag daghan so ang imo kasinatian puno og imong yeah. Og imong kwan you're into operation yes. Management planning so expert ipod maayo ka makaantigo jud ka so nanani mo tanan no ang imong okay mao man importante maayo mo plano maayo mo propaganda maayo mo patuman yes mao na importante kay kung kulang maguga dili kay mapurma ang imong programa programa nga panggoberno pero karon na gyud panahon akong focus more on to uplift the living condition kay, of the poor people. Kung moasenso kuno ang kahimtang sa pamuyo sa usa ka tawo, mao nay usa ka indicator sa epektibo nga leader. Yes. Pero kung ang usa ka leader dili epektibo ang kahimtang sa mga tawo. Wala moasenso. Mangayo ra gyapon kamunggay sa silingan. di man siya kabalo mo tanom. Wala. Wala dito sa nakunong ko sa silingan sa akong asawang puyo dito. Nangay o sangas ka mong gay. Gitagaan o dahon. Nangay dahon. Taga na lagsanga. Kaya patam nun. Mo na yung mensahe ana nga. Pagtanom. Kay kung tao ko gihan, kuan mang yun mo? Kanang mo asinso mang yun ang kinabuhi niya. Hindi pa yung antinga na wala kong malakbiti sa akong agriculture. Ano? Kanang one product per barangay. Yes. Kung magtanong ka karo panlitan sa barangay, kung, pitsay. Kung maayong yung pitsay na sila dinan. Hindi, pitsay. Dili. One product per barangay. Sa ito pa, isa ka produkto sa isa ka barangay, pitsay. Isa ka barangay, tomato. Sa isa ka barangay, safe. Depende sa yuta o kung sa'y matubo. Yes, yes. Common magin ang yuta. Mugro, bisag unsa. Sa mo lungsod. So, mau balik ta sa backyard gardening. Yes. Kay aron di natakapalit sa merkado not mahal kayo. Not backyard gardening, but production, mass production. Production for market purposes. Yes. Dili kay yung kagulingon lang. Kagulingon lang. Makapamahin po sa silingan. Yes. Makapambit. Makapamaligya ka. Mahimo gid siyang income generating. Dako ang merkado. Ato nang maunahan ba ni uban. Correct. Stila no? Murag usa ni ka maayo ni nga angay hinuktukan po sa taga Tudila. Uy, hello sa taga Tudila. Ilabi na sa Tudilanhon sa kalibutan. Dako-dako ni nga grupo kay kani man ning mga tonas abroad, no? 3,000 plus na sila. Tudilanhon grupo sa. Oh, pero ang ilang butaran ko anra kanang senador
o party list. Yes. Pero, di sila kabutar o local. Pero ang ilan mga parinti, ingnan na nila. Yes. Oy, ang kon, mauni akong nakita. O, ilan mga parinti, ilan na sitian. Pero hindi mo kung kaya ka ng Tudilan, Roy. Doon na sa Amrur or Mauli mo na sila. Hindi. Ay, mga taga Tudilan, ito na po nga membro yapon. Yes. Membro yapon sa Tudilan. Kanang Tudilan na sa kalibutan, taga Tudilan, ito na sa gawas. Doon na po'y, kanabang sulod gawas lang po sila nga panahon sa eleksyon mo uli. Napoy, President Gilbert Pustodila. Napoy, Gilbert taga, membro, para, yun, membro po sa Tudila yun. Nga taga-Tudila mismo nga nari na. Okay. So, nini, sir, unsay imuhang ipaabot nga mensahe sa katauhan sa Tudela nga nagtanaw karon o sa mga kaila nga tua sa laing lugar, nining imong tinguha sa pag-alagad sa katauhan sa Tudela? Ako na ikasulti mo, labi na sa ato yung mga butante, kailangan nga mabutar kita karon nga. Butaran nga ito ang tao sa tinuod unsang kahintang sa atong katawahan. Unsang servisyo nga yung ikahatag. Di lang kay sana nga uban pang gisulti. So mo na itutukan kita ito pagpaangat sa kinabuhi sa kinabag ang katawahan sa Tudela. O kana ako nang buhaton, ubos akong programa nga katong akong panganlan. Dayon, I am only good for one term. Kay di ko gusto nga kana akong mamuliti ka pa ka. Di ni mo matumang tuyo mamuliti ka ka. Pero gani og na kay definite. You can introduce reform. Wili kinsa masaktan o dili. Mauna siya ang akong buhaton para ma-reform gyud ang atong lungsod. So. Salamat kayo, no? Atong pasalamatan si Retired Colonel Leopardo Pardo Gamutin, ang usa sa mga piliunon sa pagkamayor sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental. Ato nga nasabtan kung ano sa iyang panlantaw, gagyang kasinatian. O kamo nga nagtanaw diha nga taga, kabahin ka na sa inyong pagpili, o kabahin ka na sa inyong kanang pag-ilas sa inyong makarina. Importante nga mamati ta kinsay mga piliunon sa usa ka lungsod, ilabi na sa labing taas nga posisyon kay pinaagi niya na magiyahan ka mo sa inyong pagpili, pagbutar sa maabot nga May 13, 2019 election. Ato pasalamatan si Sir Pardo Gamutin sa panahon yang gihagahin alang sa pagpaila diha kaninyong among mga suki sa lungsod sa Tudela, Misamis Occidental. Of course, pinaagi usab sa ato ang pagpasayon. Pinaagi ni atong higala ako ang past president sa Redus JCs nga nagdani og kanang ambulansya sa lungsod sa Tudela. Piliunon po ni pagka vice mayor sa lungsod sa Tudela, Mami Judy Baldo. Wa pa ni siya nang alagad pero nakahatod na ning serbisyo pinaagi sa ambulansya. Ang iyang mga higala, ang amo usab nga mga higala dito sa PCSO pinaagi ni past national president Mabel Mamba, yun man ni past national president Maing Pinado. And of course, sa tanan ng mga nagtanaw karon sa Tudela, ang among pagpaila sa usa sa mga piliunon, si retired Colonel Leopardo Pardo Gamutin. Sa kalan sa kong mga partners, of course, atong technical director nga si Jenry Suli sa Bagabag usab ni Rex Alumawan, uban ni Christopher Carwan sa Tibuok Porsa sa MBC, Mindanawan Broadcasting Channel. Ako si Tata Rujas, magpasalamat siyang pag-uban o muingon. Kung ikaw maayo, gigiyahan ka sa pagkamatinudanon. Daghang salamat. Pulso sa politika.